karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Mao ba na ang gusto ni Kara? Ayaw na hisguti si Kara. Ha? Gidawat ko na nga patay na si Kara. Tinuod ka? Dili na ko si Kara karon. Dili na ko mahimong masangpit nimo og mahal. Mipahiyom na ka? Mipahiyom na ka, Sir Hans! Yes! Yes! Yes, yes, yes! Sa katapusan nakakita na gid ko nimo mipahiyom, sir! Sige pa, sir! Sige pa! Bakit ako makatawa ka? Kana! Oh, shit. Ay, nga o, nagdali mo. Lo! Lo! Nakakita na ko ni Sir Hans na mipahiyom, lo! Ay, mauna, mag-celebrate ta. Gusto mo, anak, lo. Sa Sabado, gusto kong katapo ko ng tanang mga saop. Yes! Kana! Ganahan ko ani mag-celebrate ta! Ay, oh. Og maglitsyon tawag baboy. Wow, kini kumbirage. Gusto ko nga papintalan og usab kining bahay, lo. Ay, buhay o nagyanin mo ang porma sa imong bahay, yung Hans. Mutama ko pamintal. Kay ganahan mo ko, ana. Ikaw ang muatiman sa dekorasyon, Ayisa. Kung doon na ka ilisi. Kining mga kurtina, palitig bago. Kanang imong gusto. Ha? Sa ako nang giingon, buhia ang bahay sa akong mga ginikanan. Okay, sige. Ako'y bahala. Basta, sir, pahiyom na gid kanunay, ha? Og, rule number 1, ayaw na pag-sure na ako. Ha? Tungod kay gipromote na ta ka as manager in Dapita. Ha? Og manasugdan ang pagkatiman sa bahay. Sige, muna kong suod sa akong kwarto. Yes, ma'am, ay ka-manager na good ka. Ay, lulusad, uy. Dili na ko feel nga manager ko. Ayasa na lang. Unsa? Manager na ka des probinsya? Ay, ulagin, ma. Bitaas na akong ranggo diri. Ako ni magbuot sa kortina. Ako ni magbuot sa tanan. Aran, mugwapa o mabuhi og balik ang bahay diri sa probinsya. Mao ba? O niya, ma. Ma. Nakakita na ko nga may pahiyom sa Sir Hans. Aw, Hans di ay. Uy, tatay sa naghans na lang ka? Oh, manager man kuno ko. Dili na ko mag-sir niya. Uy, kanindot gud anang balita ah. Uwa na siya mga saba ni mo. Huwa na gid, ma. Ma, happy jud kaayo ko. Sige, ma. Magpalitsyon ra ba siya? Uy, hala kalabi anang litsyon day, uy. May init mong tubig lang. Ha? Oh, sir. Ayisa, tay sa ha, kay ati manonon na ako si Sir Ken. Mubalik na ko nang. Tiwasaw na lang yung panagsulti. Ma, miduol mo si Ken? Oh, pero milakaw man pagkahibaw nga ikaw ang ako ikasulti. Uwa siya mo hangyo nga makigsulti na ako? Wa man. May rasab. Uy, kay good na baya sila dere. Happy na si Ma'am Claire. Maayo hinuon. Sige, ma. Kay magatiman pa ko sa mga tao diri. Bye. Sige, bye nak. Ay, salamat in town. Nang, Sa tudong, kutawan te ka og kape dong, Ken? Kape? unsa may balita niya, Yesa? Kuang kuno. Manager naman kuno siya dito sa probinsya. Pagkita lang unyag makapulis sa imong trabaho din nga son. Papahawaon ako ni mo, Dong Kent. Nang, dili. Pero maabot ang panahon nga, dili ka katabang na mo. Unsa? Uy, taysa. Kaya nga naman daw naglibog ko. Maunsa naman daay ko. Mahimo ka ng ugangan, ni Kuya Hans. Unsa? Mahimo na kong ugangan ni
Ni Sir Hans? Uy, nga ko taon! Tungod kay mga asawa nga kumaguwang kang Ayesa. Nangason. Uy, sa mga sawa, yun! Kalami ko ninyo mo asan og baboy, lo. Ay naanad naman may sa una nga buhi pang magirikanan ni Dong Hans nga kami tayo maghikay sa pagkaon. Ah, di uso ang catering din, he? Ay dili, uy. Lamit man sagod nga. Lamit man gud tumuluto si Mang Gloria. Lo, ayaw na nagkiss ko tiyang inahan ni Kent. Gusto di ay. Eh pero wa bitaw din ni si Hans. Bisa na. Maana doon niya ka. Ay, tuod. Kanang si Manang Martalo ba? Imo tong naimbitar? Ay pero mura man itong nadana. Nga naman. Kuan, kining ambot bitaw di, uy. Di man kayo sa ganahan nga makikimamat ni Hans. Mao ba? Oh, mao yun. Ayesa! Uy. Ay. Nang! Nang Marta! Ay, salamat into nga may anhigit ka. Dali, lingkod. Dapat ta. Owa pa si Hans. May gipalit pa. Excuse ako ninyo, ha? Excuse me, sir. Migwapa na og balik ang nakumbay. Lagi nang, uy. Gipapintalan man. Dali rang nahuman ang pintal, uy. Og, bag-o na sad ang mga kurtina. O nang, ako'y nagpili, ana. Mao na ang paboritong kolor ni Kara. Blue. Mao ba? Nang, may mo ba tili lang sa tamagiskot ni Kara? Labi na ko ni si Hans? Oo. Abi ni mo, buotan ka. Parihas ka ni Gloria. Sa mama ni Kent? Oo. Nang Marta, muhang yusad ko nang may mo bag dili lang sa tamagiskot sa mama ni Kent? Sige. Ikaw na lang ang atong hisgutan. Ani na lang, ang bayi na lang atong hisgutan. Sa imong tanaw nang, unsa pa kay maayong buhaton din sa garden? Niya di si Hans. Sorry nga, nadugay ko. May gikuan ako sa syudad. Nadayang tanan? Ni Ana. Ni asap si Manang Marta. Maayot kay niya ka tita. Sige. Sugdan na ang pagpangaon. Sakit akong batang. Pwede nga imo kong i-massage? Talikod. Bukat na ko yung akong tiyan. Hapit naman ko mga anak. Langas kay si Baby Josh. Dako naman siya. O gwapo gitingali ni siya parehas ni mo. Kent, gusto ko nga sundan din na to si Baby Josh, ha? Unsa? Claire, nigawas ni baby. Ang pagkatiman una niya ang unahon ta. Gusto ko nga na ato'y anak ng papay para mahimo ng big brother si Baby Josh. Ano may gusto ni mong sa tong ikaduhang baby? Ira, Ira? Gikan sa Ayesa o Kara? mahimo ba? Dili unang ta maghisgot sa lang bata. Pagawa sa una lang maguwang. Okay. Ano lang kasuko? Si Baby Josh ang atong fokusan. Ano siya may kasulti ni Musloto ni Ayesa Marta? Ay, lami, uy. Mahimo na kang magtukod og restaurant sa lungsod, Ayesa. Mao ba? Ako'y mao'y manager, ha? Ay, upa! Kita ang magsosyo ng Marta. Excuse me. May gamay lang kong isulti. Mahimo bang mamati mong tanan? Ayesa. Mahimo bang mubarog ka o mujoin ako? Okay.
Aisa, sa tubangan sa mga bisita, gusto kong mamati ka ug maayo sa akong isulti nimo. Unsa man na? Will you marry me, Ayesa? Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!